Hello everyone, good morning, good afternoon, or good evening. Kung unsa man mo orasan naminaw sa atong mga dramang Bisaya. Gusto lang nako magpasalamat sa inyong pagpadayong pagsuporta o pagpadayong paminaw sa atong mga dramang makahilak, makalingaw o makainlove, especially sa atong YouTube channel sa Radyo Drama Bisaya. And if wa pa mo nakasubscribe sa atong YouTube channel, subscribe na and hit the notification bell aron ma-notify mo sa mga bag-o natong uploads. And now, mapaminaw na ninyo ang maong sumpay sa atong drama. Oh, kinsa ni? Wa ka naman kailan ako? Heart? Yes. Abi ko ba kung na mo gamitan ng numero ha? Nag-text ko nimo. Pero ako ni mo reply eh. Gidad malang ko nimo Altin. Maong gisuwayan ako kontak. Nagkatubag ka man lagi. Pero wagid ka mo reply na ako. Kuan, Heart, kining... niya ka na sa Pilipinas? Yes. Ha? Niya ka na sa... Wa ka ba dahil malipay nga nahibalik na ko Altin? Kuan, Heart. Si Bro Derek tingling ang ang malipay. Muy ang inyong sultihan na. We're friends. Maong usa ka sa una kung kumustahon gawas kang Derek. Hain ka karon? Nila sa palipot. Og nakita ta mo kagabi isaw sa kabar. Ha? Hubog mong duha si Derek. Ha? Unsa man, dugay ka na ba nga niya sa Pilipinas? I mean, ngano nga magkamuduol na mo gabi sa bar? O magpahibaw ka, Bro Derek, nga niya ka na? Wa pa ko mauli sa imong amigo Alden. Ha? Dito ko kagabi sa iyang Ikaw ang... Wa tingali si Derek dito. Kay mura man og white tao. Pero, may resap uy. Tungod kay nausap ang akong hunahuna sa pagpakikita kang Derek. Ha? Actually, dili siya ang main kong tuyo sa pagpauli. May mga importante lang kong kinahanglang buhaton din sa Pilipinas. Mo ba? So, may mo bang ayaw na isabak kang Derek ang akong paghiabot? Pero nakasiguro kong makikita ko niya sa dili pa kong mobalik sa Amerika. Bro! Uy, Heart, gitawag ko ni Bro Derek. Nagkuyog mo? Di ako siyang bahay. Kinsa man katong kasulti ni Bro Alden siyang cellphone? Taod-taod sa to silang nagsulti na. Niya na siya. Dama ng papel. Kawag ko lang mo ba kung magagamit sa suot sa imong bahay, bro? Si Carla. Gisusi ko ang tibok bahay pero wa ko siya makita. Kitago-tagoan na sa tingali ko sa tanga. Huwag mo tago si Carla, bro. Ha? Nganong naibaw man ka? Basahan ng gibilin niya suwat, oh. Oh. Suwat? Naibaw kung wa pa to makapalayo, bro. Imo pagkitaon si Carla? Kitang duha mangita kang Carla. Oh, unsa? Sakay na sa imong auto, bro. Tawagin ko sa pagpangita kang Carla. Oh, pagkitaon mo si Carla? Sirit man lang. Ba't nagkasabot mo sa patasan na ning Bro Derek? Wa na. Layo na gyud tingay kog naabtan sa akong paglinakaw. Kay wa naman ko makailaw kung saling lugara. Kung mabalik ko sa agi, di na gyud ko katultol. Asa ka dapit ang carbon market gikan dinino. Mas may pagida ako na lang tong cellphone ni Sir Aldinda. Makatawag unta kong ti Elvira aron pakuha ko dinhi. Pero di man sabot to ako, good. Gabi na rabada. Gusto ka ning akong gibuhat. Susimba ko ug matimingan ko ani ug mga daw tang tao. Malugusan di ko ini.
Bitaw, mahimong katawan ko sa mga tao kung may nakadungog pa sa akong gisulti. Pero, bisan og ingon ini ko, may mudaginot pa sab tingali na ko, oy. Mga minyo pa gani na mga buta, bungol ug bakol. Ako pa kaha. Unsa naman kaning dapita nga akong naabtan? Ay, Ginoo ko. May sakit na niya nagsunod na ako. Dili ka ni mga kidnapper. Mudagan ko. Mangita akong kapasalitan. Mudagan ko. Ala. Uy, murag ako gigisundan. Ay! Gibabagan ko sa sakyanan. Oh, dili! Ang auto ni... Sakay dire sa auto. Unsa man? Kinahanglan pati kang bunluton para makasakay ka dire? Ha? Ako? Iyang pasakyan siyang auto? Di ko eh. Nilayas na gud ko. May mulayas ba mo balik? Gay kagig-uos ha? Nanaog na sa iyang sakyanan ang gwapo. Mudagan baka ako. Pero, nganong dili man kada ganun akong tiil. Niungot man eh. Eh baw kung unat-hunat lang ng imo og dagan. Ha? Gay asa ni mo uy? Sakay na sa auto. Agi, agi, oy! Hinaya lang ko sa pagbunlot, sir. Maibutin taon ng pila kadangaw ko ng bukton. So, sakyanan. Sige na. Kuan, kanang kining. Unsa pa may mo gipaabot? Ha? Mangutanan sa kunin mo, sir. Kung di ba laing nga mosakay ko sa imong sakyanan, yan nilayas na ba ko? Sa sod na ta sa sakyanan magsulti. Okay? Ha? Kalain! Oh. Ang sakyanan ka ng bro, direct na parking. O si Carla. Si Carla ka na iyang gikasulti. Nakitaan ka din si Carla. O, apan, ingat mo sa... naglali sila. Buti nagkasabot pa ko ni bro Derek. Sige, saway kang Carla. Sige, kasuko. Apan karong ginayasan siya ni Carla. Yan ang gipangita. O, ito na. Gipugos siya pasakay si Carla. Pauli ko sa kong apartment eh. Bahalas lang doha. Mga ustod daslas kabuot. Ano maglabdog pa akong utok nila? Halaka! May nakakita na sa imong pagpugos sa pasakay na ko din sa imong auto. May saksi ko rin pagkidnap na sa nipo na ko sa ikanong higayon. Unya, gitabangan ka. Ha? Igo lang itanaw na to si Bro Aldin. Aw, aha? Si Sir Aldin di ay to? Tanga ka gano'y bisan ng saon. Tanga man di ay ko. Pero nga nang imo pamansag kong ipangita. Nalimot kasi magsaan ako. Ha? Aha? Ang hain man adto ba? Ayaw na lang palimot-limot ya. Inumdumi ang gisaad mo na ako sa imong tumong sa pag-star sa kumbay. Aha? Bakakon ka man eh. Ngano na baka ko naman in taon ko, sir? Matod mo na ako, mo isaad mo na ako, nga di ka mo biya sa bahay kundi pa ko makarecover sa netabo na mo ni Hart. Aha? Aw, bitaw. Unya, nakarecover na rin ko, nga nibiya na makasabay. Aha? Na-LV, nakabantay ka? Sukad lang awan na day Carla. Gamay lang sa taghalin. Angela? Bitong, dili pa rin ka ni Adtong. Punsisok ang mga tao din sa atong pisto. Magsige pangukay. Unsaong maayo man madani si Carlo customer. Ang mga tao din ni karon sige pangukay. Ukay, gikas buntag ato sapon ukay pero di jud mo palit. Katugos day Carla, LV. In short, maayo kay ito atik o gusto ma. Bisag may hugaw pa ang mapili sa customer. Inyong magkuha na naglaban. Kuha ba nga taya man yun to? Ingon niya ang customer. Ingon niya angayan kayo inig sukod. Bisag wala ba yung angay?
ug labaw sa tanan, murag mag-concert si Carla ibabaw aning naglaundok nga mga ukay-ukay. Mao nang madanig yun pagduol din sa atong pwesto ang mga mga ukay, di ba? Mao gyud. Pero, time pa ha? Saman. Natinga ako ni mo, Angela. Nga naman. Bayot ka man unta. Awa? Kasagaran sa mga bayot, daghang talents. Pero, Ay! ikaw, Bayot man di ko, no? Nalimot sa kong bayot ko. Kamaw sa kumukanta, kamaw sa kumusayaw. So, ayan ba? ha? Sayaw ko, ha? Music maestro! Edward! Edward, pag nga na na! Ipahong siya na eh. Ipahong mo tinuod. Wadi angay! Mura kag yung kalabira nga nagsayaw. Tugo sa imo kadaot, Angela. Gidangat ni mo diha, dahil gira. Tawad ka lang sa mga tao. Mangunay naman noon ka. Niingon man sila nga, na ako ni Bayot Buang. Ningilingin ako, huwag mo ko kita. Hay, may Bayot Buang diyawa man. Nalingaw na sila. Gapis ko katawa da. Sa ato pa nalingaw si nga ako, di ba? Ay, lagi. Pero ang mga taong nakakita nimo, igo karang gibugal-bugalan. Way nanuol aron mangukay, oy. Siyan? Ang kanta tingilin ako ilang gusto. Kanta ko, ha? Di na ko virgin. Hey! Di na ako virgin. Angela, husto na. Husto na. Ano man? Wag yo'y nalingaw sa imong kanta. Kangilad ba sa dining ako pa, kauban eh? May misik pangunay na ako. Nitabang rita pa sa ukay-ukay. Ansam din yung gusto ay! Ipaningot ako din ha! Huwag silbi akong effort! Lan ay customer mi dool ay. Ulo oy. Wala nagwandog-wandog ba ni? Boo! Boo! Hok! Why boo? Hok! Dinsyo! Dinsyo! Kahubugod ni mo! Yan ka, boo! Why boo? Hey! Hok! Diyos Maria Josep, San Pedro po nga si. Densyo? Naingon naman kagbuang anay mo itsura o Dinsyo! Wala ko buang? Oh! Dili ko hubog. O dili ko buang. Aw. Labaw na dili ko buang. Oh, lagi, hindi ka buang. Di lagi di. Oh. Oh. Taon. Paningkamot. Dili ko buang. Paningkamot do. Ikaw na kong nagsalimuang sa gugmang magkayapas. Insyo! And that's it, everyone. Thank you for listening for today's episode. And don't forget to subscribe and hit the notification bell. Kita-kit sa sunod na episode. Bye-bye!